95.3. Wherever you are, whatever you do, have a nice day. You are listening to 95.3 Radyo Castigo, Magsaysay, Tabo del Sur. 95.3. 95.3. Nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya ug sa iyang haduol pagbalik adunay daghang mga ilhanan sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan, mga linog, giyera, kamatay ug mga dagkong kasakitan ug aduna unyay kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalingog sa mga pulong sa Dios. Tungod kay kini malabot man, pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Pangandam alang sa kaluwasan. Ug karon ang inyong magwawali sa kahanginan, Pastor Jesse Quinco. Ayong gabi mga igala mga kaigsunan dinhi sa ato ang sibiyahanan ang pangandam alang sa kaluwasan. Ayong pagpaminaw ug salamat sa inyong makanunayon nga pag dumdum og sa pagpatalingog niining ato ang tulumanon ang pagwali sa pulong sa Dios diri sa kahanginan. Ito ang gipasalamatan atong buhay nga Dios sa matag butang o mga panalangin nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Dalaygon ang ato ang buhay nga Dios, diin nga siya mao ang Dios nga nagahatag kanato sa hangin, sa gininhawa, kusog, kabaskog ug mayong panlawas. Kumusta na kamo mga igala og ang ako ang pagtimbaya sa tanan nato nga mga listeners niining mga adlaw karon ining kagibhiyon karon no. Salamat kaayo nga kauban na sabta karon sa mga pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo dinhi sa nag-inusara nga pagsibya sa pulong sa Dios dinhi sa kahanginan. Mga igala diri sa 95.3 Radio Castigo. Timbaya nato ang tanan nato nga mga kaigsuunan sa United Pentecostal Church, sa tanan nga mga oneness organization, sa tanan nga mga nagtuo sa usa ka Dios, sa tanan nga adunay pagsalig pagtuo og kanunay nga nagapaminaw sa ato ang pagsibya. Nagatuo ko nga ang Dios magapanalangin gyud kaninyo. Dalaygon ang ato ang buhay nga Dios. Well, mga kaigsunan, karon nga kagabhion, let us talk about the steps of salvation, on how to be saved. Because daghan mga tao nga gusto gyud maluwas. But biblically unsa gyud ang mga ang sa kaluwasan. Isgutan ta kini kay kini mao ang pinakalabing importante nga bahin sa pagtuo og sa kaluwasan sa tao. So kung doon na kamoy higayon karon, uban ni ako ninyo sa mga pipila ka mga gutlo aron nga to ang mapatalinghugan og masabtan ang mga pulong sa ato ang labaw nga makagagahom. Timbaya nato tanan natong mga kaigsunan ugma adlawng Domingo
Ayaw ninyo pagkalimti nga ang pagsimba sa ato ang buhi nga Dios mao ang labaw nga importante sa usa ka semana gikinahanglan nga naa kita diha sa pag-alagad kaniya, sa pagsimba kaniya og sa paghalad sa ato ang kinabuhi, lawas og espiritu og kalag. Sa kanan nga naga-join kanato sa internet dinhi sa to ang live broadcast mga kaigsunan diha kaninyong naa karon naga lantaw nga live nga online sa Facebook nato mga kaigsunan, especially diha sa kang Dorcas Nining, maayong pagpaminaw nimo diha sister, og ni Chini Diamante Formentera. Salamat kayo Sister Chen. Amen. So naani siya sa Hong Kong mga higala. Amen. O gani Ida Daro Ate. Okay. Comment siya. Ana siya. Like. Okay. Sab ni Rolly Net Anchita. Amen. Mahayong hapon. Pastor gikan usab ni Chini Diamante Formentera. Kung gitimbaya tanan nato nga mga kaigsunan nga mga avid listeners gyud nato nga maayong pagpatalinghog kaninyong tanan. Amen. So dili ta magdaghan og kuan kini ni ang greetings gumikan kay ato ang gamito ng ato ang oras nga mawali ta kining pagtulunan sa balaan nga kasulatan. Amen. Ang kaluwasan, no? Mag-isgot ta karon og kaluwasan mga higala, mga kaigsunan, no? Mag-isgot ta karon og unsaon ang unsay mga pamaagi sa balaan nga kasulatan ug unsay pamaagi diha sa pulong sa Dios. Amen. Unsaon nga mamaluwas ang tao. Og unsa gyud ang tibuok nga kamatuoran niini kay daghan baya karon no nga nanggawas nga mga kuan kini mga pagtulunan nya. Gusto nato nga naatay kasiguruhan sa atong kaluwasan, naatay kini ni ang seguridad, naatay kini ni ang sureball nga kaluwasan kay daghan siguro kag pangutana sa imuhang hunahuna. Daghan siguro kag kining ni ang mga haw-ang nagibati bahin niining gitawag og kaluwasan sa pagpangalagad sa Dios. Kay nagkadaiya man no ang mga pagtulunan ining kalibutana, nagkadaiya ang mga gitawag nato og interpretasyon. Apan karong gabi tuguting ato gyud nga pagasubayon kung unsa ang naa diha sa balaan nga kasulatan. Dili gikan sa mga denominasyon nga mga pinulungan kundi kana giyong naa diha sa balaan nga kasulatan higala. Praise God, kay importante kayo kini nga matun-an o may balaan sa tao ang kaluwasan nga gitanyag sa ato ang Ginoo. Ang kaluwasan nga pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Now karon diri sa buhat mga higala diri ta magsugod tingali pareha kamo o pangutana ni ining mga tao nga nagapaminaw sa mga apostoles samtang gikonsaran sila sa balaang espiritu. Niadtong higayuna sa adlaw sa Pentecostes, ang mga unang mga Kristiyano, ang mga unang iglesia, ang unang simbahan nga gidumalaan mga kaigsuunan ni Ginoong Hesukristo samtang buhi pa siya o niadtong namatay o gilubong o nabanhaw nga human nga mikayab siya, iyang gihatag ang iyang saad nga mao ang Espiritu Santo
sa mga apostolis nga nagapaabot kaniya mga kaigsunan. O sa diya nga mingkunsad kining Espiritu Santo, nagsulti sila laing mga pinulungan sa maong dapit. Ug ang mga tao nga nakadungog kanila nagapangutana sa usa ug usa. Gumikan kay ilahang huna-huna mga kaigsunan nga dili o talagsaon dayo ang mga panghitabo nga gihimo ni adtong mga adlaw sa mga unang iglesia. Amen. Sa mga first, ang pinakaunang church. Mangutana ta siguro sa imong una-una, kinsa man gyud ang pinakaunang iglesia? Unsa man gyud mga gipanghimo sa unang simbahan? Unsa man ang tuiga? It is the year of 33 AD. Gibana-bana sa 33 AD. Okay, so dito nagsugod mga kaigsunan ang ang gitawag og panagkatigom sa unang iglesia nila ni mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo. O gani pag imong basahon ang kapitulo 2 mga higala, mga kaigsunan, nagkagulian ang mga katawhan nga nagapamati kanila kay lahi-lahi man ang pinulungan, pero katong inang pinulungan nga gisulti panag-ambahan nga to sa Dios. Pag kanang word nga panag-ambahan nagdaig nga to sa Dios, or buot ipasabot nga ilang gidaig ang Ginoo, ilang gipadako ang pangalan sa Dios. So dito mga kaigsunan nahitabo ang grabe nga paglihok sa kalayo sa Espiritu Santo. O gani ang mga tao nagkanayon nga ang kaning mga tawhana nga hubog ni kay lahi kung sa atong ekspektasyon lahi-lahi naman ang gipangsulti. Apan sa maong kasulatan nakita nato mga kaigsunan nga wala sila nangahubog kundi sila napuno sa gahom sa Espiritu Santo. O si Pedro mibarog lang mga kaigsunan og nagwali mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Og sa iyang pagwali mahitungod kang Hesukristo, amen. Gani dito sa hapit na conclusion sa iyang wali, amen. Ang mga tao nga naminaw sa iha gisakitan sa kasing-kasing. O atong basahon kini sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 37 nagaingon, og sa ilang pagkadungog nini gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. O madawat ninyo ang Espiritu Santo. Madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Magampo ta Ginoo, salamat kaayo nining kagabion. Hindi nang imo mga pulong madungog na usab sa tanan nga magapamati. Among giampo Ginoo ang imong gahom nga maoy magapataliwala nga among masabtan ang imong tiunay nga kabubuton may tungod sa kaluwasan. Pasagdi Ginoong Dios nga mo ang mga igdulongog magapatalinghog sa maong mga pulong nga karong gabi gamhan mo ang imong magwawali nga muwali Ginoong Dios. Pinasikad sa kinauyukan sa balaang sa kasulatan mao ang Biblia nga pinaagi Ginoo sa imong gahom adunay kaluwasan nga modangat ya sa kinabuhi sa tanan nga mga magapatalinghog. In Jesus mighty name amo kini ampo salamat. Amen og amen. Mga higala, mautoy na itabo sa adlaw sa Pentecostes. O ang mga tao, mga higala, nagkaguliyang o ilang giisip nga ang mga apostoles nangahubog kuno. Apan sumala pa sa balaan nga kasulatan, si Pedro mibarog nga wala kami nangabasdak
sa tamis nga bino hinunoa mao ni ang propesiya sa usa ka propeta na ibukbuk ang Espiritu Santo sa tanang unod. O mao nay nahitabo mga higala nga ang Espiritu Santo na dawat sa mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo mao kato ang pinakaunang nga church, mao kato ang pinakaunang iglesia. Timan-in ninyo ni, sila mao ang iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios. Kining mga unang mga tao, mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo mao ay pinakaunang miyembro sa iglesia. Mao ay pinakaunang natukod nga iglesia. Og ang spokesperson niining higayuna sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo mao si Pedro. O kini si Pedro mao usab ang unang mga miyembro sa iglesia. Timan ini iglesia ni Kristo. Og ang iyang wali bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. So sa ato pa ang tanan mga kaigsuonan nga mga unang iglesia, ang unang iglesia, unang miyembro sa maong simbahan, ang unang simbahan nagdala-dala sa pagtulunan sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Karon ato ning subayon kay importante kaayo kini mga kahigalaan o mga kaigsuonan ko kay labihan na kadaghan karon ang mga mga pagtulunan sa kalibutan. Safety ba kining paminawon? O sa imuhang una-una, asa may mas safety? Ang mga butang ba makita nimo kumuatras ka mga kaigsuonan sa mga istorya o mga panghitabo. Diha sa balaang kasulatan imong matrace nga di ay ang pinakaunang iglesia, ang pinakaunang simbahan, ang mga pinakaunang Kristohanon, ang pinakaunang relihiyon nagdala sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Okay. So karon mga kaigsuonan, hisgutan ta ang steps of salvation. Ngano nga diha man ta moadto. Kaya nga naman, tao nagkinahanglan nga mahugasan sa iyang sala. Kay dito, sa gingharian sa Dios, walay mahugaw nga pagasudlon. Maghisgot ang mahugaw, dili na hugaw nga germs, dili na hugaw nga virus, dili na hugaw nga bakterya ang gihisgutan sa Biblia diha. Hugaw nga sa kasalanan, hugaw na sa pagkadautan. Unya, hugaw pud kana sa dili pagkamatarong. Ug ang Biblia nag-ingon nga walay matarong bisan usa. So walay exempted. Tanang tao atubangan sa Dios or sa mata sa Dios dili matarong. Maong nga nanginahanglan siya og manluluwas. Kay dili niya maluwas ang iyang kaugalingon. Unsaon man nga mamatarong ang tao. Ang tao mamatarong pinaagi sa paghugas iyang sala. Mabasa nimo sa unang Korinto kapitulo 6 mga kaigsuonan kung giun sa pagsulat ni Apostol Pablo ang mga miyembro sa iglesia dito sa Korinto. Ingon pa siya nga dili magpalimbong. Nasayod baka mo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ayaw ka mo pagpalimbong. Walay makihilawason o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan o nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Kini gisulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. O hinumdumi nga ang mga taga-Korinto, mga kaigsunan, nabautismuhan na sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Sa wala pa niya sulati kini, sa unang Korinto o ikaduhang Korinto, gani, kung imong basahon ang Book of Corinthians,
doon na pailaing sulat diha sa padung sa Korinto nga wala na nakita og asa pa. Apan mo balik ta. Kining mga butang nga gisulat ni Apostol Pablo sa mga miyembro sa iglesia diha sa Korinto. Og sila kaniadto mga sumala pa sa Biblia, sila mga makihilawason. Kaniadto sila mga tigsimba o mga Diyos-Diyos. Kaniadto sila mga mananapaw. Kaniadto sila mga bayot. Kaniadto sila mga kawatan, mga dalo, mga palahubog ug tipasipala. Tulisan og maunay hulagway ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Apan ingon pa siya sa 11 og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon niini. So ang mga taga-Korinto mga higala, grabe po di ay ang ilang mga kasalanan. Grabe po ang pagkadautan nga ilang gihimo. Mga dili pagkamatarong na mga gipanghimo nila sa mga gikan sa mga Korinto o Corinthians people. Apan, ingon pa siya, kamo mga inon mo kaniadto. Apan kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo ginamatarong na sa ngalan ni Ginoong Hesukristo o diya sa Espiritu sa atong Dios. So kanus daw mga kaigsuunan mahimong tarong sa diha nga hinluan ka. O unsa man ang ihinlo nimo mga kaigsuunan, ang ihinlo kanimo mao ang tubig diha sa bautismo. Sumala mga kaigsuunan sa mabasa nga kining bautismo mga higala mao ang paghugas sa sala sa tao. Mao nga ang tao dili lang kay siya mutuo ngadto sa Dios. Kay ang pagtuo usa usab ka importanteng butang apan dili lang diha kara sa pagtuo. Kay ang pagtuo mga kaigsunan usa na ka requirement sa tao nga mapaduol siya sa Dios ug ang Dios mapaduol niya. Usa na ka requirement sa tao nga doon na siya connection ngadto sa eternidad. O sa mga butang nga di makita, kay butang nga di makita dili man ni pwedeng gamitan sa aton mga mata nga physical. So gamitan siya og pagtuo. Apan dili diha na sa pagtuo lang nga maluwas ang tao. Kung dili pinaagi sa pagtuo ug sa pagdawat sa bautismo sa pangalan ni Hesukristo. Nga naman, kay ang yawa nagtuo nga dunay Dios pero dili pwedeng luwason siya. Bisan ang mga sikinsang tao nga wala nagsimba nagtuo sa Dios. Bisan ang si Satanas nagtuo sa Dios. So dili pwedeng ang tanang nagtuo sa Dios o dili na to pwedeng ibutang ang tanang nagtuo sa Dios mamaluwas. Kung dili matod pa sa Marcos 16:16 ang mutuo o magpabautismo mamaluwas. Apan ang dili pagahukman sa silot. So kining kinahanglan ang pagtuo mga higala ubanan gyud sa pagpabautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Nga naman nga isgutan ta ang bautismo. Ang bautismo mga higala mao ni ang gisulti ni Ginoong Hesukristo diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5. Nga ang tao hangtod nga dili siya himugso pag-usab o ipakatao pag-usab dili siya kakita sa gingharian sa Dios. Og sa 5 kung dili siya mataw sa tubig og sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So may kalambigitan gyud ang bautismo sa tubig sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Gusto ka bang mosulod sa gingharian sa Dios? Unsa ang pagsulod sa gingharian sa Dios? Juan 3:5 nga sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kong ang tao igapagkatao sa tubig o sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Usa ka na kabutang nga dili malalis nga gisulti ni Ginoong Hesukristo nga ang tao pag dili matao pag-usab sa tubig o sa espiritu dili mahimugso pag-usab sa tubig o sa espiritu nga dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Timan-igi pag-ayo nga kung dili ka mabautismuhan sa pangalan ni Hesukristo diya sa tubig
o di ka mahimugso kanang bautismo o kanang pagkatao sa tubig, usaray buot ipasabot niya na sa Biblia. Nang dili mabautismuhan, dili matao sa tubig, ug sa Espiritu, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nang karon, unsa man ang bautismo? Unsa man ang himuon diha sa bautismo? Asa man bautismuhan? Unsa man ang unsa may requirement sa bautismo? Nang karon, ingon ang buhat kapitulo 2 nga atong gibasa, kapitulo 2:38, pag hinulsol kamo, ang matag-usa ka ninyo. So una, maghinulsol. Ang matag-usa, kada usa ka tao kinahanglan maghinulsol. Kay doon na bod bayay mga nagatudlo nga ang bautismo pwedeng himuon ni atong mga nangamatay na. Pananglitan imong lolo, imong lola, ubang mga paryente nimo nga nangamatay na pwedeng bautismuhan diha nimo. So kinsa man tong imuhang gustong pabautismuhan, ikaw mo'y diha nimo bautismuhan. So imong bautismuhan imong lolo o lula nya ikaw, so tulo ka bautismo, usa, duha, tulo. Pero dili ingon ana ang ingon sa Biblia, kay ingon pang Biblia, pag hinulsol kamo, ang matag-usa kaninyo, matag-usa buot ipasabot, individual, ikaw mismo sa imong kaugalingon maghinulsol. Kung ikaw ang magpabautismo, ikaw ang maghinulsol. Unsa man ang paghinulsol? Imuhang talikdan ang imong mga sala. Mao na requirements sa pagpabautismo. Talikdan nimo imong mga sala. Dili na nimo atubangon pa imong mga sala. Buot ipasabot. It is sa English pa, it is about face. Imuhang biyaan ang imong pagpakasala o magpakatao ka pag-usab, magpabautismo ka. Unsa pa, pastor? Ang bautismo mga higala gikinahanglan ang paghinulsol. Unya ang bata dili ka mao hinulsol nga sa ato pa dili pa siya pwedeng bautismuhan. Dungag pa kanang word nga bautismo sa mabaw nga pagkabisaya ang buot ipasabot pod niya na bunyag. Ang bautismo bunyag maora kana siya ang pagpasabot. Bunyag o bautismo o sarana parehas ra kana. Nga sa ato pa kini di ang bautismo ang angay di ay nga bautismuhan ang makamaong muhinulsol. Kanus akaman makamaong muhinulsol? Asa man kang dapita makamaong muhinulsol? Pila may edad sa bata nga makamaong muhinulsol? Makatubag ka ni ana, kahibalo ka unsay tubag ni ana. So kung ang imo tubag naa sa imong pangunaunang kasing-kasing, naanay tubag diha sa imong kasing-kasing nga ang angay diang bautismuhan makamaong mohinulsol. Ang bata higala, ang bata nga bag-o pang natao o usa ka buwan baka tulo ka bulan pa o usa ka tuig baka iyang edad, tulo ka tuig baka ang iyang edad, dili na siya angay nga bunyagan o bautismuhan. Kay ang requirement sa Biblia, bautismuhan ang maong usa ka tao na makamaong mohinulsol. Sa ato pa, atong mabutang na sayop di ay ang pagbunyag o pagbautismo o usa ka bata. Kay dili pa siya makamaong makahinulsol. Dili pa siya makamaong musulti o musugid kung unsa ang iyang nahimo nga kasalanan. Sumuingon kita na angay sigurong bautismuhan ng bata kay naa siya ay napanunod nga kasalanan. Apan na ay nasulat sa Biblia na ang bata dili makapanunod sa iyang kasalanan. Sumala pa sa balaan na kasulatan sa Ezekiel nga ang sala sa ginikanan iya hara kana nga sala. O ang sala sa anak, iyahapod ka na nga sala, mga kaigsanan. So, now, karon, basahon ta kini, karon nga atong masabdan mga higala, diha sa Ezekiel, kapitulo 18, mga kaigsunan, ingon pa diri, ang kalag nga nakasala, kini mamatay, ang anak, dili makapasan sa kasalanan sa amahan.
Unsa kuno? Ang anak dili makapasan sa kasalanan sa iyang anak, sa amahan. O ang amahan ni ang amahan magapasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa pagkamatarong anha kaniya o ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. So sa ato pa mga igalap, mga kaigsunan, dili tinuod ang gitawag og sala nga panulundon. So kung dili ila sa tinuod, may kasiguruhan kita nga kining giingon sa Ginoo mao ang sure nga kamatuoran nga nag-ingon nga ang sala sa amahan iyaharon ng sala. Ang sala sa anak iyahapod kana nga sala. Mao nga si Pedro sure kay ni istorya nga pag hinulsol ang matag usa kaninyo o pabautismo ang matag usa kaninyo sa pangalan ni Jesucristo. Ang ngalan ni Jesucristo gyud ang ibautismo. Ang matag-usa. Pag hinulsol, sulbot pasabot, dili pwedeng bautismuhan ang bata. Dili pwedeng bunyagan ang bata. Ang angay bunyagan, ang kadtong makamaong mo hinulsol. Unya karon pastor, unsa man gyud ay na ipasabot ni anang bautismo o unsa man gyud ang akong himuon aron nga mamaluwas ako. Maunay pangutana sa mga tao nga naminaw sa mga apostoles. Maunay pangutana sa mga tao nga wala na hisakop sa tinuod nga relihiyon nga mao ang mga apostoles. Kay sila mo gyud ang tinuod nga relihiyon. I-trace ninyo ang history. Balik mo mga kaigsunan dito sa asa nagsugod ang unang relihiyon. Kay dadon ka mo dito sa kung mag-study ka, dadon mo dito sa unang iglesia sa Ginoo nga mao ang mga apostoles. Gikan sa 12 ka apostoles hangtod sa mga nagkadaghan nga mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo, sila mao ang unang relihiyon. Sila mao ang unang nga pagtulun-an nga gikan sa Ginoo. Unya, pag imong i-trace to mga kaigsunan sila diha sa libro sa buhat o guban pa nga mga sitas na makita ta sa Biblia na nagdala sila sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Kay ang hugas manggod sa sala sa bautismo pinaagi sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Bisan gani si Apostol Pablo mga higala sa nagpabautismo siya, amen, dila sa balaan nga kasulatan, amen, sa buhat kapitulo 22:16 ingon siya og kanon unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka og magpabautismo og hugasa ang imong mga sala. So kini di ang bautismo, hugas kini sa sala mga kaigsunan. So kining bautismo mga higala, tinuod kini nga mao ang hugas sa kasalanan sa tao. No? Mao na nga basahon ta usaba atong balikan kini nga sitas. Dito sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 ingon niya, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundi tungod sa iyang kaluoy. Pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab. Paghugas sa pagkatao pag-usab. Timan-in niyo na nga ang pagkatao pag-usab o ang paghugas katong gisulti ni Ginoong Hesus sa John chapter 3, 3-5, mao kato ang paghugas sa sala, ang bautismo sa tubig. Pinaagis paghugas pagkatao pag-usab o ang pagpabag-o diha sa Espiritu Santo. Tito 3:5. So kining steps of salvation, una gyud din mga kaigsunan nga atong gisulti katong pagtuo, pero dili tanan mga kaigsunan nga nagtuo sumasa kong gingon kay na may doktrina gingon nga mutuo lang ka, maluwas ka na. So ato ipasabot og maayo ha. Nga kanang pagtulunan nga pagtuo lang maluwas ka na, kulang na siya. Di pa na insakto. Siguro kung ang mga tao ay pagtuo, tudluan nimo og pagtuo, tama ka diha. Kinahanglan ang tao makabaton og pagtuo. Kinahanglan ang tao mutuo gyud. Pero ayaw og puyo lamang sa pagtuo. Og
ayaw og kining dawata ang usa ka pagtulunan nga moingon nga tuo lang ka, maluwas ka na. Bisan pag magpakasala ka, bisan pag magkasala ka, maluwas gyapon ka. Dili na siya tinuod. Kay gusto sa Ginoo nga bihaan ta ang mga butang, mga kaigsuunan sa pagpakasala. Dili pwede nga dili na to biyaan ang mga butang. Higala, mga kaigsuunan, ang mga butang na makapa dala ka nato sa impyerno. 5 sa isang sa 7 mong mabasa nga pabiyai sa dautan ang iyang dautang panghuna-huna, dautang mga buhat. Sa ato pa, biyaan din na siya, dili pwede nga mutuo ka, nga dili ni mo biyaan ang mga dautang nga mga butang, ang mga dautang nga buhat. So dili na siya pwede. Tagaan ta kag example. Kung lagi mong bangka na lunod, unya, nagtuo ka nga maluwas ka kay naay, niabot usab nga laing bangka. Unya, sa diha nga niabot na ang laing bangka. Nagtuo ka nga maluwas ka, kay naa na bangka, pero hangtod nga dili ka mohawa sa bangka nga nalunod, katong bangka nga imong gisakyan nga nalunod, hangtod nga dili ka mohawa dito, mubalhin sa maong bangka, maapil gid gihapon kas pagkalunod. Subuti pasabot, dili ka pwedeng mutuo lang. Kung dili, muadto ka, mga kaigsunan, sa kaluwasan. Nga mao ang bautismo, mga kaigsunan, nga giingon ni Ginoong Jesucristo gawas. Kung ang tao dili matawo sa tubig o sa Espiritu, dili siya makasulod sa gingarian sa Dios. Nakaron, take note ka nini. Taman din ninyong mayo. Nga kining bautismo, sugo nis Ginoo, dili ning sugo sa relihiyon. Unsa ganito, ang bata dili pwedeng bautismuhan. Ang bata dili pwedeng bunyagan. Kay mahimo mo niyang katarungan, daghan tikog na dungog ana nga moingon ng tao nga, pastor, dili na ko magpabautismo kay human naman ko na bautismuhan na bunyagan atong bata pa ko. Igsuon ti man nga katong bunyag nga imong gidawat atong bata pa ka, dili to mao ang sugo sa Ginoo. Sugo lang to sa tao. Timanin ninyo nga ang sugo sa Ginoo mao'y tumanon. Dili pwede nga ang sugo sa tao mao'y matuman, kundi ang sugo sa Ginoo. Walay nasulat nga bautismuhan ng bata. Ang nasulat, magpabautismo ang kamaong mahinulsol. Ang maghinulsol mao'y mabautismuhan. Okay? Pastor, humanam ko na bautismo. Humanam ko na bautismuhan dito sa laing relihiyon. Imanin ninyo na ang unang relihiyon, ang pinakaunang simbahan sa Biblia, may yung itong pinakauna, wala na laing una. Nasiguro mo sunod ana, pero siya may pinakauna. Pinakauna means original. Ang original na church sa Biblia, sila nagtudlo og bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Tanan sila, bautismo gyud sa ngalan ni Hesukristo. Ug walay usa kanila nga namautismo sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay? So kung mubasa kag history, mubasa kag church history, mubasa ka sa mga encyclopedia, wala gyud ni isa sa mga unang Kristiyano, unang relihiyon, talking about the disciples and the apostles, wala gyud usa kanila nga namautismo ginamit ang pangalang Amahan, Anak ug Espiritu, mga kaigsunan. Pero daghan kang mabasa sa Biblia na ang tanan kanila nagamit og bautismo sa pangalan ni Hesukristo. Walay isa sa Biblia nga walay bisag usa ka tawo, walay bisag usa ka miyembro sa unang relihiyon, sa unang iglesia, walay bisan usa. Walay bisan usa sa pinakaunang relihiyon, pinakaunang simbahan nga nabautismuhan og pinaagi sa pangalang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala bisan isa. Apan sa kadaghanan imong mabasa na halos tanan nga naa sa Biblia nga mga tao o mga apostoles o mga ministro sa balaang kasulatan na bautismo gyud gamit ang pangalan ni Hesukristo. Karon ngano man nga ang pangalan man ni Hesus ang gigamit. Kinsa ba daay ngalan sa manluwas? Kinsa man
kinsa may gustong maluwas? Ikaw. Kinsa may muluwas nimo? Kinsa may muluwas nimo? Ang muluwas nimo si Ginoong Hesukristo. Nasulat sa Biblia nga usaray man luluwas. Usaray ngalan nga makaluwas. Asa mabasa buhat 4:12, buhat 4:11 ug 12 nga walay laing pangalan nga gihatag sa silong sa langit diin mamaluwas kita. Ug kanang ngalan na Hesukristo na. Mabasa sa ibabaw nga kining maong Hesus may uluhang batos pamag-ang. Unya ubos ana walay laing pangalan nga makaluwas gihatag sa silong sa langit nga mamaluwas ta ngalang Hesus. Sa ato pa ang ngalan ni Hesus mao ang makaluwas. Usbunan ko ha, ang ngalan ni Hesus mao ang makaluwas. Dili ngalan sa imong relihiyon, dili ngalan sa akong relihiyon kundi ang ngalan ni Hesus. Sa ato pa kining mga apostoles nakasabot sila nga ang makaluwas di ay mao si Hesus. Mao ang ngalan ni Hesukristo. So kung ngalan ni Hesukristo, dapat imong simbahan ang ngalan ni Hesukristo, ang tanan imong prayer ngalan ni Hesukristo. Kay mabasa Colossians 3:17, tanan imong pagabuhaton sa pulong o sa buhat. Usbon ako, tanang pagabuhaton sa pulong o sa buhat. Unsa man ay mga buhat? Buhat sa pagtulunan o sa pag-alagat, buhat pagampo, bautismo, kasal, bunyag, lubong. Ingon pa sa Biblia, tanang pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhatan ninyo pinaagi sa pangalan ni Jesus. So tanan kunong buhaton sa pulong o sa buhat, buhaton pinaagi sa pangalan ni Jesus. So ang bautismo kinahanglan Jesus. Ug ato kuning makit-an nga ang mga apostoles tanan sila mga kaigsunan na bautismo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ug walay ni isa. Karon, usbon ako ha, walay bisag usa kanilang na bautismo ginamit ang titulong nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So sa ato pa ang pinakatinuod di ay nga pagtulunan, mao ang pagtulunan sa mga apostoles. Ug mao'y alay nga sundon sa mga tao ang pagtulunan sa apostoles. Kay sila may pinakauna gyud. Nakaroon usbon nato ni. Kini ang pagtulunan sa pangalan ni Hesukristo na usab ba ni? Wala gani mausab. Giusab lamang kini sa mga tao. Ningligid ang mga ginatos ug libuan ka mga tuig nga nausap ang mga pagtulunan nga namautismo na ang uban pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang uban na gani mingon pinaagi sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, pinaagi sa pangalan ni pastor na ngalan tumoy. Pero sa Biblia, ang pinaka-original nga relihiyon, naggamit yun og bautismo sa pangalan ni Jesus. Wala na ilain. Ang uban na bautismo, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Ang uban, ngalan ni Hesukristo, nga Nazaretnon, basta kay naagyod ang ngalan ni Jesus. Maugyo na ang pinaka limtunganay sa bautismo sa kaluwasan mga igsunan na sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Nganong bautismohan man ang matag usa? Kay kining bautismo mao ang hugas sa sala. Basahon nato ang unang Pedro diya sa balaan nga kasulatan. Kay dunaban nga moingon man nga maluwas di man na makaluwas ang bautismo. Mingon man na. Pero atong basahon ang Biblia kung unsa gyud ang sulti sa balaan nga kasulatan kay para duol gyud kaayo mga kaigsunan ang pinaka tubag ingon dinhi. Unang Pedro 3:21, agig hulad nini ang bautismo usab, nagaluwas kaninyo karon, dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas, kundi ingon nga pangamuyo diha sa atubangan sa Dios. So kini day pangamuyo atubangan sa Dios, panghangyo. Dili ni paglugod og buling. Ingon ba nga ang pagkuan magsalom-salom lang kog ako, magkuan lang kog ako, mahimlo nako. Dili gibulan nini ang bautismo sab magaluwas kaninyo. So ang bautismo magaluwas o nagaluwas mga kaigsunan. So makaluwas ang bautismo sa paghugas sa sala, sa paghawas. It is your chance
Ha? Usa ni ka chance nimo nga sa dihang nga mabautismuhan ka, doon na kay lahi na nga kinabuhi. Nataw ka na pag-usap. Ako palagman ang akong explanation sa bautismo. Ang bautismo gitawag og paghimugso pag-usap. Pagpakatao pag-usap. Kung nataw ka pag-usap, buti pasabot, humana ka matao. Niagi ka nagpagkatao. Usbon lang kag pagkatao. So kung niagi ka pagkatao, sa Pilipinas ka matao, Pilipino ka. Pero kung dito ka matao sa Amerika, American ka. Unya karon ipagkatao makag-usab sa tubig ug sa espiritu, asa man adapit ng lugar. Unsa na may ngani mo? Unsa na may kuan nimo? Unsa na may citizenship nimo? Nga ikapakatao makag-usab. Ha? Lahi na imong citizenship. Dula na kay lahi nga citizenship. Usbon ako, dula na kay lahi nga citizenship. Unsa may Bisaya ang citizenship good eh? Lumulupyo ka na ba? Kung asa ka na himugso, automatically dito ka lumulupyo. Dito ka magpuyo. So kung magpabautismo ka sa tubig o sa espiritu, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo, ngalan ni Jesus, asa man ka mahimugso? Nahimugso ka sa espirituhanon. Asa man dapit ang espirituhanon makita? Dito sa gingharian sa Dios. So taga-gingharian ka na sa Dios. Ang imong citizenship, taga-gingharian sa Dios. Taga-langit na ka. Asa man makaplaga ng gingharian sa Dios? Sa langit na. So pag mahimugso ka usab, bautismuhan ka, mahimugso ka usab, born again, sa English na born again. Kanang word nga born again, dili na relihiyon. So kung mahimugso ka usab, babautismuhan ka, born again ka sa English pa, langit no na ang imuhang citizenship. Although imong lawas, nagikag abog, mabalik sa pagkaabog, ang imong lawas, Pilipino, or Amerikano, or Malaysiano, or Indonesiano, o Europeano, ang imong kalag, tagalangit. Mauna nga kung ang tao mamatay, iyang lawas, matusyuta, balik dito, pero kung bautismado ka sa ngalan ni Jesucristo, naa kay chance nga magkauli kung asa ka na tao. Naa kay chance kung mamatay ka nga bautismado ka sa pangalan ni Jesucristo, nga matinud-anon pod sa pagpangalagad, naa kay chance na muuli ka sa imong original nga nahimugsuan. Maunay kalambigitan nga nung angay gilbautismuhan ang tao, aron kung mamatay siya, aron kung maunsa siya, unsa ba kay dangatan niya, o mubalik ba ka ang Ginoo, makauli siya kung asa siya nahimugso. Ang imong lawas na himugso siyuta, bubalik siyuta. Pero kanang imong kalag, kinahanglan mahimugso kapag usab, para ang imong kalag mahimong lumulupyo sa gingharian sa Dios. Maunay buot ipasabot ni Jesus Christ sa John chapter 3, verse 5. Nga gawas, kung ang tao matao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ug ang tanang apostoles na bautismo pinaagig panghalan ni Jesucristo. Now karon balik ta. Kung dili ngalan ni Jesucristo unsay may tabo. Kung ang bautismo nimo dili ngalan ni Jesucristo unsay may tabo nimo. Kung ang imong iglesia na bautismo ginamit ang pangalan nga dili Jesucristo, pangalan Amahan, Anak, Espiritu Santo baka, or naamay mamautismo, bautismuhan ta ka sa Espiritu Santo, or bautismo sa tubig, or bautismo sa paghinunsol. Kung dili gani pangalan ni Jesucristo ang bautismo, dili na siya valid sa biblical nga pamaagi. So sa balaod pas kung sa korte ka, kung dili ka musubay sa bylaws and constitution sa Pilipinas sa pag-atubang sa korte, ang imong pangatarungan kung wala ni uyon sa balaod sa Pilipinas, dili ka tagaan o pagtimbang sa hukmanan o sa judge o sa huwis. Kay wala may punto ang imuhang gipanghimo. Wala na subay sa balaod sa Pilipinas. Mausab sa Ginoo. Kung ang imong iglesia, kung imong relihiyon, wala na subay, wala na hiuyon sa unang relihiyon, ang unang relihiyon ng bautismo Jesus name, unya imong bautismo Amahan, Anak, Espiritu Santo, medyo layo ang distansya. Unya ang bautismo po sa Biblia, ihumol nga to sa daghang tubig.
Si Jesus Christ gibautismuhan sa daghang tubig. Ang mga katong Eunuko nga sa Buhat Kapitulo 8 gibautismuhan sa daghang tubig. Ning Hawa sa daghang tubig, buti pasabot ang bautismo dili sa gamay rang tubig. Ang bunyag dili sa gamay rang tubig kundi didto sa daghang tubig. Kay mao man gud na buti pasabot sa bautismo. Gikan sa Griego nga pinulungan, baptizo ang gibot pasabot ana nga buti pasabot immerse. Humol sa daghang tubig, baptizo. So kung ang bautismo dili sa daghang tubig, dili na siya bautismo. Dili na siya bunyag. Kaya ang tinuod nga bunyag, ang tinuod nga bautismo sa Griego, baptizo. Ihumol sa daghang tubig, immerse. So kung ang imong bautismo wala ka mahumol sa daghang tubig, dili tinuod na nga bautismo. Mao nga si Jesus nasuko sa yawa. Suko siya kang Satanas. Kasi Satanas walay labot sa kamatuoran. Mao ang buhat ang Juan Kapitulo 8:44 niingon siya sa mga tao nga kamo mga anak tumbasahon kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa tuman unsa ang yawa o ang inyong amaha o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao ang usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan og siya walay labot sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyahang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. So ang yawa bakakon unya wa pa jud siya labot sa kamatuoran. So dili siya wala siya sa kamatuoran. So buti pasabot pag dili gani tinud ang imong bautismo layo ra sa kamatuoran, delikado na siya. Kaya ang yawa walay labot sa kamatuoran. Nang karon unsay ingon sa Biblia, mga kaigsunan, bumalik na kamo diya kaniya. Amen. Wala nga kung ikaw, na, pag imong i-research ang Encyclopedia, Britannica Encyclopedia, imong i-research ang bisag unsang nga mga encyclopedia regarding the baptism of Jesus name, kanang encyclopedia, sa history na siya, nimo mabasa nimo na siya aron nga mudugang og puwersa kung unsa ka tinuod ang bautismo sa pangalan ni Jesucristo. Ang bautismo sa pangalan ni Jesucristo mao tinuod nagihimo sa unang iglesia. Kung ang imong relihiyon, kung ang imong iglesia, kung ang imong simbahan wala magtudlo niining mga butanga, dili ka kauban sa tinuod nga iglesia. Kaya ang tinuod nga iglesia wala nagdala sa pangalan sa ilang relihiyon, kundi diha sa ilang mga buhat, sa ilahang kinaiya, sa ilahang mga pagtulunan. Mao na ang mga tinuod nga iglesia sa kanhing panahon. Ang tinuod nga iglesia mao ang namautismo sa pangalan ni Jesucristo sa may nga sa imong relihiyon, unsa may organisasyon niya imong gipailagman. Unsa man ka, bisan pagdili ka Pentecostal UPC, basta kay nagdala ka sa bautismo sa pangalan ni Jesucristo, basta kay nagatuo kag usa ka Dios, unya naglikay sa kasalanan, nagpuyo nga balaan, tinuod na nga iglesia. Pero kung ang imong relihiyon, kung ang imong iglesia wala nagdala sa pangalan ni Jesus Christ sa pagpamautismo, wala ka nagatuo usa ka Dios, nagtuo ka sa daghang nga mga personahe sa Dios, dili mo kauban sa tinuod nga relihiyon. Kaya ang tinuod nga relihiyon mga igala na bautismo sa pangalan ni Jesucristo. Bisag ikaw god dili ka pastor mag-study ka na, studyhan nimo na daghan namang teknolohiya karon. I-google nimo na unya maadto kas mga encyclopedia, imog yung makit-an didto mga igala mga kaigsunan ang kamatuoran. Og mao na importante nga atong paminawan. Wala importante sa atong kalag mga kaigsunan. Kaya kining relihiyon ba ya? Dili ba ni kadupa dito sa tronos Ginoo hukman ang tao? Dili mo ni mo ingon. Kinsa may mo tempa. Pananglitan og matubang mata dito sa trono sa Ginoo. Kinsa may mudupa na to? Moingon nga taysa Ginoo, membro ni sa among relihiyon. Ayaw ni unsa kay ning membro ba ni sa among naon ka dito? Kung matubang na ka sa trono sa Ginoo? Dili. Wala makadupa na to dito kung dili ang makadupa nato dito, ang ato ng obedience, ang atong pagtuo, pagtuman kung unsa ang nasulat sa balahang nga kasulatan. Kiniingon siya daanan niya nasulat, kay ang pulong gud sa hari, balaod man muna diretso. Pag mugawas kanina siyang pulong, balaod na diretso.
So ingon siya sa iyang mga pinulungan dito sa Juan, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Sugo ni sa Ginoo nga magpabautismo ang tanang tao aron sa paghugas sa kasalanan. Nangkaron, pag ang imong relihiyon walay bautismo sa pangalan ni Jesucristo, adto sa relihiyon, adto sa mga pagtulunan nga na bautismo pinaagi sa pangalan ni Jesucristo. Lamay daghang mabasa. Mabito to debate niya tong usa ka relihiyon nga pamugos gyud niya nga naa kunoy na bautismuhan sa pangalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Sa diha nga ako na siyang gipangutana, ingon ko nga tagai lang kog usa ka bersikulo nga naay tao nga nabautismuhan diha sa Biblia pinaagi sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Wala. Ayang tubag, wala. Karon ako ikaduhang pangutana nimo. Kinsa man nga apostoles sa Biblia ang nag-perform nga namautismo siya diha sa tubig pinaagi anang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Unsay tubag niya? Wala. So kung wala kay mabasa, asa man ka matuo? Sa naay mabasa o sa walay mabasa? Asa man ka matuo? Sa naay gibautismuhan o sa walay gibautismuhan? Ingon ana. Pero sutihan ta mos tinuora mao ganing kamaturan gyud. Mas daghan gyud ang mutuo ug bakak. Mas daghan gyud ang makabig sa bakak. Mas daghan gyud ang magpailalom sa bakak. Ug mas lami paminawon ang bakak kontras tinuod. Mao nay kamaturan. Unya makita nimo na sa atong panahon ron nga daghan ang mutuo sa bakak. Ang mga nagtuo sa istorya lang, pero wala na yung mutuo, latos ka maturon. Gipanagna na ng daan ni Apostol Pablo. Pero dili ko muhunong sa pagsulti sa kamatuoran. Dili na ko walaon ang pagwalis kamatuoran o sa pag-expose kung unsay nahisulat sa balaan nga kasulatan. Unsa may nahitabo nga mikaylap man ang kining maong pagtulunan nga dili na pangalan ni Jesus ang pagtudlo. Sa di pa na ako natubagon, mao ni akong isulti. Dili ba ang mga wali karon pangalan ni Jesus? Dili ba ang mga ampo karon pangalan ni Jesus? Dili ba ang wali sa imong simbahan nagwali mahitungod kang Jesus? Amen? Dili ba ang wali sa imong simbahan ang kaayuhan anak kang Jesus? Di ba? Dili ba ang wali sa imong simbahan ang kaluwasan na kang Jesus? Di ba? Pero ngano lagi ang imong simbahan wala man na bautismo pinagi sa ngalan ni Jesus. Nga naman, mag-ampo ka sa pangalan ni Jesus. Nagwali mo, pinagi sa ngalan ni Jesus. Kunya, sulti nga ang pangalan ni Jesus, damhunan, pero nga naman, nga dili man ninyo gamiton kini sa pagpamautismo. Kunya, nga naman, dili man po ninyo itudlo kini, nga naaman gipod kini sa balaan nga kasulatan. Kunya, maingon kita nga, dili na diha magmatter ang kaluwasan sa tao. Ang tanan nga naa sa Biblia may kabuluhan, may kahulugan ingon pa sa sinulat ni Lucas. Walay tuldok, walay kudlit nga paglampasan. Kaya ang tanan nga mga butang diha magakatuman. So kung dili nimo ni tumanon, unya mo atubang kang ngadto sa hukom, dako kayo ang tsansa mga kaigsuunan nga dili dawaton sa Ginoo imong katarungan. Kay dili pwedeng maluwas ang tao sa pagtuo lang. Kundi Marcos 16:16 ang mutuo magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao ni ang gisulti sa Biblia. Mao nga unsa man kapula sa imong sala, unsa man nimo kadautan, unsa man nimo pagkamakasasala, mairis ang tanan pinaagi sa imong paghinulsol o sa imong pagpabautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Mahimugso ka pag-usab, matawa ka pag-usab. Unya, mutuman ka, magpapalingho ka, mag-alagad ka sa Ginoo, mao na ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mga higala, kini nga wali tinud-anay og angay nga atong himuong sigurado ang atong kinabuhi. Dili kini mahitungod og relihiyon.
Mahitungod kini sa pangalan ni Jesus. Mahitungod kini sa kaluwasan mga kaigsunan. Mao nga ako may sugon nga magasulti. Uban ang kainit sa kalayo sa Espiritu Santo nga kining mga pulong nga madungog yapon nimo ni. Kining tinguga, kining akong tingog. Inig-abot nimo dito sa trono sa Ginoo. Mag-iko-iko ni. Madungog yapon nimo nga kining mga pulong nga mga kaigsunan gi kasulti na sa usa ka magwawali samtang tuap ako sa kalibutan. Mga igsoon, ang Dios magauban kanato. Salamat kay nining kagabion. Tuuhi ang pulong sa Ginoo. Magaampo kita. Kanimo labing gamhanan nga Dios. Salamat kaayo sa imuhang pag-uban nga ang imong pulong nawali na usab. Among giampo amahan nga kining mga pulong nga magdalag bungas among kinabuhi. Lord, amo ikaw nga lagaran, nagtuwa ko ginong daghang tao karon na nagapatilingog sa imong mga pulong. Amo nga gihangyo ikaw nga magalihok nga makusganon. Ginoong Dios, hapit na ikaw nga mobalik. Amo ikaw nga gihangyo amahan nga magalihok sa among taliwala. Amo Ginoong Dios nga gihangyo ang kaluwasan nga modangat sa matag usa nga nagapatalingog. Lord God, among giampo. Pinaagi sa imong balaang pangalan nga dunay mga balatian nga mamaayo karon. Kagul-anan Ginoong Dios ilisan og kalipay, mga problema dunay kasulbaran. Lord, ihatag ang kalipay, ihatag ang kadasig. Pinaagi nini mga pulong karon nga nadungog. In the name of Jesus Christ we pray. Amen and amen. God bless you all mga kapatid. Inyong napatalinghugan ang tulumanon. Pangandam alang sa kaluwasan. Ug kung kamo may kahigayunan ugma, adtong Domingo, tambong sa among panimbahon, alas 8 sa buntag, sa United Pentecostal Church na makaplagan at bang sa munisipyo Magsaysay. Hangtod sa sunod higayon. Pangandam alang sa kaluwasan.